Kani nga babae si Jacqueline, she was sexually abused, gitutudan og pistola o gi-attempt pag-rape. It's been 2 years since naga-feature ko real life stories. Now I'm back. Dili pwede nga kining 1 in a million stories na lagsaon kaayo nga dili masabuwag sa kahanginan. Ilaho na to si Jacqueline, 24 years old, last 2023, kay dugay na ning story na pending. Siya taga Pulumulok, South Cotabato, pero sa pagkakaroon naa siya sa Bohol. Dili kayo ko secure sa akong palibot sa bata pa ko. Naay tawo nga ginapanidan ko permi, ginasilusan hangtod nga gitutudan kog pistola o gi-attempt pag-rape. May gani wala na dayon. Tungod sa trauma ni Jacqueline ug kanunay na lang siyang may kahadlok sa ilang lugar. 14 years old, nilaya siya og nanarbaho sa layo kay gusto siya nga magkinabuhi nga independent. Pero gihimuan siya issue nga nag-igat-igat, nakig-ipon og wala nagtrabaho. Niya gipapauli siya sa iyang ginikanan, gipamedical kay abig na unsa. Tungod kay naay duda ang iyang pamilya nga nagbinuang siya, gipaminyo siya Muslim, gipakasal bisan dili niya gusto. But after 3 months sa ilang nga pag-ipon, namatay ang lalaki tungod sa sakit. Mauton ibalik siya sa ilang lugar unya na narbaho dito. Trabahuan na siya na ila-ila nga lalaki, matud pa niya. Love kayo nako siya kay sa iya nako nakita ang pagmamahal sa isang ginikanan. Moto nag-ipon sila because wala kauyon ang side sa pamilya ni Jacqueline. Gipabulag sila unya ng babae na lang pod ang maong lalaki. Ug siya niingon, halos mamatay ko tungod sa depression. Nilayas dayon siya bisag asa nga lugar na siya ning abot tungod kay naa siya pagdumot siyang ginikanan. Nanarbaho siya bisag unsa na lang hangtod na abot siya sa Manila ug didto na nimpala. Daw walay purpose ang iyang kinabuhi agi sa kasakit ug kalisod. Always niyang gipangutana kung naabag yung Ginoo. One day niabot siyang una-una nga mangitag simbahan. Moto iyang gisulayan. Kung sa iyang pagsulod nabati niya nga welcome kayo siya. Iyang na feel nga belong kayo siya sa community o gigugma pagyud siya sa Ginoo. After that nasa na ila-ila nga lalaki dili magtotoo pero grabe kabuutan. Iyang ginaampo kanunay hangtod na dala niya sa pag-alaga. Moto nagminyo sila og nagpakasal. Gitagaan ko sa Ginoo og lalaki nga buutan, pugihan, walay bisyo, kauban ako sa pagsimba. O karon malipayo na kaming nagpuyo. O with regards sa pamilya ni Jacqueline, after ato actually iya na silang gipasaylo. Uban sa grasya sa Ginoo ang iyang ginikanan iyang nadala. O karon kauban na usab niya sa pagsimba. Grabe ang Ginoo. Indeed, God can turn your mess into a beautiful message. Kung wa nakakasabot sa imong kinabuhi karon, hinumdumi kanunay nga ang Ginoo naay maayong plano sa imong kaugmaon. Og siya magapasaylo gayud bisan unsa pa kangitngit ang imong kagahapon.